Nabalaka ang mga residente sa Purok 24 sa Barangay 76A, Davao City tungod kay gituyo matud pa ang nitabo mga sunog sa lugar sukad Enero karong tuiga. Aniya exclusive report ni Jandy Esteban. Murag kumbaga gi-improvise nga dynamite ana gani nga naib gasolina nga ana ba nga form of bomba nga gigamit kay nganong katagman bungkag mo spark man dayon ang maong sunog. Mao kini ang gituuhan ni Barangay 76A Kapitan Robert Olan-Olan nga hinungdan sa sagunsong sunog nga nahitabo sa iyahang barangay, partikularmente sa Sunflower Street, Purok 24 niadtong Enero 8 ug Marso 1. Sukwahi daw sa resulta sa investigasyon sa Davao City Fire District. Niadtong Enero 8 ang hinungdan electrical ignition daw. Samtang napasagdang niluto ang hinungdan niadtong Marso 1 sumala sa BFP. Nikalit lag buto no. Nay nadungog nga kusog kay buto unya silaob dayon sa tapan nag-spark daw dayon. Katong latest karon naluoy ko kay dito pag yun nitog pa sa mga bata nga nagdula. May na lang kay na ako'y mga tanod nagrubing nakuha dayon ang mga bata. Giatuan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang Sunflower Street. Dinhigi padayag sa residenteng si Maylene ang iyahang kabalaka sa panghitabo. Tapad ra nila ang nasunog nga balay. Kanang dili gud mi makomportable. Nabalaka mo? Yes, of course kay. Pero ani duol kay tas oras ko na tapos gahap kapila magdaog. Ina nako sila bisensitive mo gi-video nako sila. Palungan na inyo ang gidaog. Duda ang mga residente hasta si Kap nga tinuyuan ang sunog. Sa likod daw ginaitsa ang matud pa ni Kap nga improvised dynamite. Ga-alarm na ko ang mga tao nga maging vigilant gyud mo diha, alerto gyud ta diha, no? Kay lalo na ang inyong kalaban diha gusto mong papahawaon. Kisay kalaban ka? Ang kanang ikulan. Ang gipasabot ni Kap nga kumpanya mao ang usa ka developer nga buot papahawaon ang mga residente sa lugar kay ilaha matud pang i-reclaim apan gibarugan sa mga residente nga sila ang actual occupants sa maong luna ug miingong ang gitukuran sa ilaha mga balay public land. Ang uban daan na daw nakadawat og harassment ug ginakuralan ang lugar bisan nagapadayon pa ang kaso. Sama sa sitwasyon ni Nanay Lizel nga gikuralan ilahang balay bisan anaa pa kini nagpuyo sa sulod. And then nangyayari kasi may mga harassment sa loob, talagang emotional, psychological, kasi hindi ka makakatulog ng maayos. No? Kunting taho lang. Kasi kunti na lang kami dun sa loob. If there is probable cause believed by the respondent na meron pong possible cases of human intervention or intent to light the establishment, then it can open up to an investigation which he can file on the court, ma'am. Once proven, we will file appropriate cases. Gisulayan sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa developer apan wala pa kini tubag. Si Kapitan magpadayon og investigasyon sa hitabo kay nabutang matud pa sa alanganin ang kinabuhi sa mga tao sa lugar. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.